Nabulabog ang mga residente sa Purok 7, Buhisan, Tibungco, Davao City pasado alas 10 kaganyang buntag dihang gi-hostage sa construction worker ang 9 anyos nga babayi. Sa cellphone video, makita ang mga residente nga nagdala og kahoy samtang adunay nagsigi og negosasyon. Giilas sa mga pulis ang hostage taker nga si Nilo Mariano, 37 anyos. Sumala sa mga residente, nagdula lang dinhi sa kompyuteran ang batang biktima diyang kalit kining gibira sa suspect o gidala sa balay kung asa nahitabo ang insidente. Sumala sa residenteng si Lolita Alce, kalit lang misulod sa iyang balay si Nilo nga armado og kutsilyo apan nakadagan siya ug wala maapsi. Mao nga ang bata nga nagdula sa computer sa atbang sa balay ni Lolita ang nadiskitaan sa hostage taker ug gibundot pasulod sa balay ug gitiunan og kutsilyo. Hinungdan nga dali siya nangay og tabang. Kung sa di mo, usahay di mo tuyo doon sa man. Ay wala na. Nya karon gisira niya ng pultahan. Pag sira na niya sa pultahan, pag tanaw na kuha man malak. Di gituyok na kong pultahan, abri dayon kong dagan. Pag dagan na ako dito ko sa among silingan kato dito. Pikas balay gigukod ko niya. Magukod niya sa ako, hapit na ko maapsin kato pong isa ka silingan na mo nakuyawan kay hapit na daw ko naapsan. Makita sulod sa balay nga nagkayamukat na ang mga gamit ni Lolita. Dito ko sa balay, nagigdagda ko niya, giduol ko sa among silingan nga nangayo siyang tabang sa kuha. Mo to nga pakaibalon ko nga naman sa nag-hostage. Di mo to nga hindagan din ko sa gawas. Tanam na ko diri nagkagubot na sila. Mo to nanawag din ko sa Barangay Tanod. Pag-abot ko diri si Purok, nakuyawan na, anak-anak na sila. Ginan ko mga tao, ayaw magduol, kay ningon ang suspect. Pag ngay makita ng mga tao nga moduol sa yaha, ug nay pulis, ang bata, iya yun may tabo sa bata. Dinhi na nagsugod ang negosasyon kay nagbahad ang hostage taker nga si Nilo nga pasakitan ang bata kung adunay manawag og pulis. Usa sa gipangayo sa suspect ang sigarilyo ug pagkaon. Milungtad og hapit 2 ka oras ang hostage taking ayha na kumbinse sa kabanay sa suspect nga mo surrender. Ug malampusong na rescue ang bata. Nangayo sab og pasaylo ang suspect. Pasaylo lang ko. Kabuhi ko. Kabuhi. So nagpasol kasi mong gibuhat? So, basol ko kasi buhat na ako. Gidala sa Bunawan Police Station ang suspect ug biktima. Ug pasado launa karong hapon, midangop sa Bunawan Police Station ang pamilya ni Lolita ug naasab ang pamilya sa bata aron pormal nga mopasaka og reklamo batok sa suspect. Pagkaroon kanda ka ng investigation ang ato ang i-file nga appropriate case siya which is ang ato ang article 267 sa revised penal code which is kidnapping and serious illegal detention. Ang suspect nagadula og Mobile Legend ug giingong mapasaran sab kini sa kaon nga matud pa mao itukar sa iyang kabuhi. Ang suspect ipailawom sa drug test ug mental examination. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.